Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tata. No! No! Kanong nilayas man siya, ha? Kanong nilayas siya, amay? Ay, tungod tingali kay imo magibali-balik tamparo si Day Athena. Unsa? Ay, imo bitong gitamparo si Athena, ma'am? Gitamparos na ko si Athena. Ay, man. Tungod kay... Tungod kay unsa, ha, amay? Uwa magkakapugong sa imong kaugalingon. Ngano lagi? Nagselos kasi imong anak. Oh, shit. Nasultihan pa nimo sa Tina nga dili ka gusto nga makigribal sa Athena nimo. Nga to kang serbong. Shit. Oh, Nagkasiguro ko na iubos tong anak nimo. no. No! Si Nanay John. Siya kininanawag. Sorry, Nay. Dili ko gusto makabati sa imong tingog karong panahon. Dili, Nay. Hingpit mong nawa na ako. Kibiyaan ako sa tatay. Tungod sa ako nakita. O kanon, gibiyaan tinga. Tungod sa imong pinuhatan. Nagtuo ko nga tarong ka, Nay. Pero parehas na mong sa tatay. O ako pa. Imong kisulusan. Tubag ka, Athena. Tubag ako. Tubag ako. Gusto ko makigsulti ni mo. Tubag. Tubag ako. Shit! Okay! Layasan ko ni mo? Good! Labing maayo. Aron wa na'y sagkabal nako. Wa na'y mo ilog ni Bonggi ka nako. Biya ka nako? Okay, sige. Bahala ka sa buhay mo. Total, milyonarya naman ko. Bahala ka. May nang wa nagyoy sa gabal. Kay nahibaw ko unsa kabutakal si Bong. Ug mo ni akong gikahadlukan. Gihimo kang private secretary. Pero mero dasig kay ko. Pero karon ayang dadun-dadun sa Athena iya mga lakaw. Di lang hibaw-an kanus amo uli. Peligro. Nga ligo pas dagat. Gitun-an paglangoy ang akong anak. Oh! Shit! Shit! Amay! Amay! Ma'am Chona? Dali ko ugbog na ang tubig, dali! Ay, yes, ma'am! Naghuutag akong dukan. Kalagot. Ug si Bong. Murag nasingkahan sa tunako si Bong. Oh, si Chuna. Hello, Chuna. Bong, Unsa man? Wasan ka na? sorry, Bong. I'm so sorry. Dili maayong imong gibuhat. Prangkang pagkasulti, no, Chuna? Wa ko makagusto sa imong gibuhat. Sorry, nagani. Dibaw ka? Ang imong anak. Nagtawag na kog Tatay Bong. Unsa? Yes. Ang yan tawag na ko, Tatay Bong na. Tungkol kinasuta niya, nga ako pagtagad niya, sama sa kong anak. Bong, Pero ikaw, kung sige buhat mo, apas-apas ka na mo sa beach resort. Pag abot na ako, uban sa mong anak, murag
Imo ko sulugoon, Chuna. Sorry na lagi. Uwa ko kapugong sa kong gibati. Unsa? Kaya nga no? Unsa imo gibati, ha? Prangka sa pagkasulti. Nagselos ko sa akong anak. What? Oh, come on, Chuna. Yes. Lain na nga akong gibati. Ilabi na nga isulti si Athena nga. Nga nangaligo mo. Kamong duha. Suwat o makaligo? Gitudluan pa limog langoy. Yes. Gituluan kay giisip nga anak. Oh, come on. Binata. Bong. Asa ka ron sa Tina? Nilayas, Bong. Unsa? Si Athena? Milayas? Eh, ngano nilayas man sa Tina, sir? Mao kaday gusto na ko mahibawan. Ganukon, sir, nga nilayas si Tina, sir. Yes, sumba. Ay, Gianugnan ko. Ay, Ma'am Chona, si Sir Bong, siya ka na ni Abot. Sugaton ako. Ay, agoy. Mura ra bag nasuko sa Sir Bong kagabi Sige buhat ni Ma'am Chona. Unsa gitabuang nga milayas man si Athena? Nahiubos lang to nako, Bong. Ngano? Nadapatan mong gud ako siya. Unsa? Oh, Chuna. Nga ba gibuhat pa kan animo? Nakainom ko kagabi Tungod kay nahiubos ko nga wa ta mo ikita. Og nagtuo kang nakauyon ko anang gibuhat yung pag-apas-apas? Bong, Wa, Chuna. Kontra sa kong buot, kanang apas-apason ko. sorry na. Sa kadaghang babae, sa kong kinabuhi, ikaw pa'y nakabuhat, anak, Chuna. Sorry, Bong. Unya, unsa naman na itong imong anak, ha? Kaayo na namong sabot, nagastuhan ako siya, nga mahimo doktora. Pero, gidapatan nimo. Di lang ko gusto nga mahimong karibal na kong akong anak. Hanggaw. Oh, tatay na. Tatay na ang tawag ni Athena nako. Tatay! Kadungog ka! Sorry na gani. Mubalik na to akong anak. Nahiubos lang to nako. Pangitaa og pabalik ka ang imong anak. Yes, Bong. Bida. May mahitabo gani sa imong anak. May tulubagong tagyod ako, Chuna. Bong, Mayo mo trabaho ang imong anak. Bisan sa kabag-o pa lang niya sa opisina. Pero nakita na ko unsa siya ka-serious. Nakita na ko nga di siya kurakot. Bong, Nakita na ko nga di siya kawatan. Kaya kung kawatan pa siya, ang kwarta nga naa sa drawer nga ako gihatag niya, iya na untag ikurakot. Pero wa! Ang tanang gasto na resibo. Bisag confidential fund nga akong gihatag niya, inungdan nga nawili ko niya. pagitaon lagi na ko siya, Bong. Pangitaa gyud, Chuna. Pangitaa! Bay, ato lang isundo sa apon. Huwag nga, subay na ta. Paingon na ta sa kabukirang bahin. O bay, mo ni ang gingon nga adto pa ingon sa Mountain Resort nga si Chuna ang nagda. Mga manager. Oh, lagi. Ni gano? Bida, walang hibaw eh. Nahimo na ang ma-reduce na. O bay, Darera ta, Kutob. Oh, dili lang ko kutob, Alan. Lisod na kung makita pa ko nila. oho, Mauna ni? Mauna ni, Paul? Mauna ni. Di lang jud ko mulahos. Tungod kay lisod kay makita ko nila. Naran sa kiran, oh. oh,
Nga sa ato pa. Na si Bong, malantaw na to diri. Oh, Tuod pa lang. Sila si Chuna. O katumbong. sudlo na ko. Ha? Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!